مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. Kata ayat Allah asumpa tumiw na mga ayat at yaksirtan. Wa minal ladina qalu miyan discuss tanong ko mga ayat at yaksirtan wa sa mga Yahud na biar kasiran so deity so pasat. Na ini sumpa tunayaw Allah. Wa aku biar kasmam usabaat yang ay amin nabi makna ba'at na susabaat biar kas mampu aku biar kas mampu usabaat kusiranot tu adiran tirun amatanas kami mga Kristiyan yang ana Nasara mga Kristiyan kira sa katawa Kristiyan na Nasrani sa kataw Kristiyan. Kira apa bay na Nasraniya sa kataw babay Kristiyan. Nasrani Kristiyan. Nasraniya Kristiyan apa bay. Nasara na mga Kristiyan. Nasara mga Kristiyan. Gian naso ikira ko na kira na dirantero na so isa na so Allah mana diranteron ikira non tero aso isa na watao Allah ana dirantero sa so Allah na ikatalo-talo mga Kristiyanan akhadna misaqahu inat nami odi na kinwa amiyat tigu Allah sudian tigiran. Mana miyak ipesat sirang miyak ipesat kiran su Allah. Saya persimpaniran na su Allah. Nakang biar kasiran. Biar kasiran. Dairan tu mana. Fanasu haddan mimma dhukiru bihi. Kaya kamu tu yang efa. Kaya lipatan nila. Nasu. Mana nasu? Nagyanan so nasiya. Nasiya. Kaya lipatan niya nasa kataw. Pamana kaya lipatan niya. Mama niya kalipat. Nasiyan. Napupaya niya kalipat. Kaya lipatan niya. Nasiyan. Namay ko madakla mama na nasu. Kaya lipatan nila. Barat ko sakay may kalipat na tika nasito. Kaya lipatan akan. Nasito. O pama kung madakal ka no may kalipat na tika nasina. Kaya lipatan akan. Eman na kaya lipatan na dakatan. Yun. Na sa mga Kristiyan kamu tu na dia lipatan nila. Dia nga yawaw saya, nagyam niya kapmaanaon sa sira ng madakal mga Kristiyan. Yan ang ipitko sa wawul jama. Kaya kamu tu na dia lipatan nila. Ito na kaya lipatan nila. Haltan. Dia nga haltan na ukura mapia. Mapia ukur. Bagian na mapia. So, untong nira na mapia na kaya lipatan nila. Ayang murad siya nga na hawta na kaya ng so al-injil. Yan ang so Bible. Al-injil. Kaya lipatan nila so injil. Linipatan nila dira kelpuka. Kaya matuan naksu kaya lipatan nila na ayang murad siya na lam ya'malu bihi dairan kelbuk dairan unuti so injil
ay niturong ko Isa alaihi salam. So dahil nung kaunuti, nakagiso kini puro Isa sa langit, kini puro sa langit, kung kaya pa nagtulad na noron, nadami surat sa Injil, na may katalogan to seragun, may katalog kasin teori, may katalogan to seragun, ako irang ubi surat sa Injil. Na ipiangaliniran, nagyang oto ki aliniran, nagiti kaya berkaterang ko dienti wallah. Yan ang so Injil. Mimma tukiru bihi, agito so nganinganin, ab kita depikiran. Nakakiyo pinggil pikiran so Injil, naketad man sirat, kealoy sirat, kebentuk sirat. Nada siran mabentuk, kagiadiran gelpekah, kakialipatan iran so Injil. Ada tanong po dan oras ay bagagtanong sa Quran. Nakialipatan tanong, kaya tanong gelpekah. Nakirarangitan so Allah. Ito na ini sampi wallah sa angkaw tuwa siwa iran. Ayat siwa iran na dirang gelpekah so Injil. Api ang aliniram tiya kayo nirang ko paya ginawa. Na piyar kasirang pun so diyan di Allah. Ito na ini sampi Allah. فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Yang efisina kagi kamu فَأَغْرَيْنَا. Yang na agra. Yan ang ipakasal yan, agra. Eman na agra na alq. Ay pakasal alqa aku agra. Nagyang to tiag. Pamana ini pansir. O di na tiag katuga. Pamana tiag si ikukuat. Tiag ukira. Iti mana agra. Nasukin isukatuno na agyanan so damir ko Allah kami at Allah. Begusar no Allah sudamir apara samada sa ginawa niyan ka selesai sa ginawa niyan agraina ini pansirami dinastia kami atigwa ko alqaina makna niya na alqaina tiag kami anda tiag Allah bainah. Si kompagreteltan ng mga Kristiyan. Ang kaya dua atiyan kuno Allah. Al-adawatu wal-baghdha. Al-adawatu wal-baghdha. Kapriritu ay. Yang nama Kristiyan na niya takdaklap, grupo ira. Na sa mga grupo ira na di mariritu ay. Di kekapungan. May ito akailayaw kumani sa kapatid. Na kenapa roko dirang apriridu ay kakekagud. Yang nabog na plural ay singular yan na bugot. Kagud. Bugot na kagud. Kagud isa kapatid. Mana ni anda dikilenya non na inikagudyan. Yang anak ada wah nagyan so kapriridu ay. Ay man kapriridu ay. Adi ka keparo o di ka sakiti soridu ay ka. Dasar po ay kap sakit kiro nakater ka sa kagelpok ka. Giti mana ada wah. Yang tobog to nasipo ng opuso. Sibo ko puso. Na di nga magelpok. Ikakagud ka. Nawat na pagniyan raka na dingay po ay. Da gagaw ko, da limong ko. Yan na ni mana bugot. Bagato. Apya ini pansirami at iguwala ko pagaltal taniran. So kapriridu ay gusto kakagud ila yaumil qiyamah. Taman sabang nagitut ni masuswera. Nino to sampi utu idera panggal pagako Injil. Gusto kaya barang kaserang ko. Dia dikuat.
Dia ay Quran na palerag tanong tuma. Oras mampu di tanong bukan sa Quran. Na kitagur tanong. Na dia ay masatanong na karina iya sa di tanong ini gugulalan sa Quran. Kakagi matatagur tanong kaya ito. Tepturo ni manto sa beda ka preditu sa Philippines. Di sarat. Ang tepturo sa beda ka kagud. Ngaya piaso tengit-tengit minsan. Piaso beta. Na kagud sa sopdian. Buka kileng ka sa madaglatongan na yung anak matay. Na madaglato ka umakot. Wah. Nakipagan na. Suka preditu Miya ka ito ang sabab. Sabab po sa may ito atamok. Sabab po sa may ito maratabat. Sabab po sa politika. Na hindi puno pa diya ko pagarin. Nato sutuha, kaya lipat na tanong ang busukuro. Api ang tanong katatan, minamay ito ang grupo. Na upagili nga sa majority, natatalik ko din yan sa Quran. Na dumar tanong Allah. وَسَوْفَ يُنَبِّئُهُمُ اللَّهُ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Katiru ayaw Allah ilat. Saufa nagiyaso pitiro tanwa. Saufa absulit ko fi'il mudari. Yunabbi. Yunabbi ko. Napada ng unaba. Ayama na anaba natutulan. Yan ang susisa Qurana. Amma yatasaaluna anin naba'il azim. Banda niyo mo muray suratun naba. Amma yatasaaluna anin naba'il azim. Agyangan ang naba natutul. Na masdaranan na fi'il yan su aya fi'il madhiya na amba'a piano tulian piano tulian na so present yan fi'il mudhari na yunabbi penutulan o di na yumbi o penutulan na sa fi'il mudhari na kitus kau na isa sa fi'il mudhari na sultu sa saufa yang na saufa na sigurado penutul no Allah sa ikop Korea man. Ino nga may layo sa pakat na pagkapapantag kasi ikop Korea. Na iming ito sa saya ka penutulaw no Allah na dapat matipet na agi iming ito ron sa meta ko sa sofa. Na kena begitu na oras ka matipet. Nakauto. Saupa yunabbi'uhum. Kauto. Yunabbi'uhum. Iya humay na giyato nasara. Sigurado penutulan kiran. Kau sigurado penutulan kiran o Allah. Penutulan kiran o Allah. Miyaw na sa maf'ulun bihi at isafai. Sigurado penutulan kiran o Allah. So nganin ayah sosokan ran sa dunia yasnaun na di ragal pakat yasnaun ganyan na yasna na ayah mo dunia na sana'a yasna'u ayah mana sana'a na mimba'ad yasna'u na diimbaan. Yun yan yung makna niya. Kasi sa Quran na inipman niya nung so amila ya'amal tinggal po. Again, so kambal nagal po. Kambal. Kaya mana sanaan na kambal. Dataro kambal sa puto, kambal sa pangnangkod. Kasang kinwaso sinaa, ay mana sinaiya na factory. Simbabala dalang factory puta, factory suminto. Naya basta Arabo factory na sinai. Kagirong pengbaliso
Langwa factory. Narong po na nga ito sana yasna. Ay man yasna natibang buwan. Nakagin sa mga Christian, nayapiyang bala nira nakapririduay. Ayapiyang bala nira na kakagawad. Na inusar wallah to sana ayat dapat tabagusan niya ng amila. Pinggel pikiran. So pinggel pikiran. Kagi dumada tugal pikiran so sana. Sigurado penuntulun kiran o Allah so ngani ayah sesuatu aniran sa dunia. Jangan nakano na inokinanan malu yang kana kamepos. Kana mepos. Nasukipos ang tanong ita dunia. Kano sira. Kano. Ayaman na niya nasususuan niran, ano tiyan doon nga mauma sa Quran. Naya mura dia na si miyang gerpok sa dunia. Si sa dunia. So ngani ayam masusuiran sa dunia. Na di Iran bala, di Iran gerpok.